May payag akong itukod dito sa luyo sa buntod. May atop kining ako halig ikaw yang uon. Ug may gamay akong kaingin itamnan kog mga saging namuhi kog mga hayop baboy manok kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo salog kagabi undayon mo tiklop ang mga manok mamatong ang hayop sad mga tulog. Dinig abot sa kaadlawon ang manok mo tugtugaok. Oras na sa akong pagbangon magluto ako tinughon. Ug dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinuyo kang nanay kini nga hangyo kang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon ila kining sabot-sabutan ug kaslon kung magkauyon. Ang payag tuyo sa